Change my heart, oh God. May hapon mga kaigsunan. Salamat kita sa Ginoo din nagapadayon kita sa kanunay sa pagminsay sa pulong sa Ginoo. Ako ipangmusta diha. Tibok naong sa yuta. Ako mga kaigsunan, mga viewers, mga vloggers, ugwan pa. Salamatan nato Ginoo. Kita gapit kayo sa pagminsay bahin sa pulong. Ika sa balas sulatan. Sadit pa tamo adto sa unahan sunan. Ang iyon ko kamo. Ato iduko atong ulo aros pagampo. Labing gamhanan nga magagahom nga Dios Ama. Na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan. Ginoo, panalangin tanan kini among minsay. Makahatag ka namo, mamalandong sa among kinabuhi. Ikaw lamang ang may gahom sa tanan. Panalangin sa Ginoo ako mga viewers, ako mga subscriber ug uban pa. Diin kami napakya sa pulong sa puso na pasaylo kami Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, ang atong teksto nga pagadaton nining haponon sinulat ni Salmanista David sa Psalms 147 verse 11 mga kaigsunan. Diri nag-ingon sa balaang kasulatan. Psalms 147 verse 11 nag-ingon, ang kalipay ni Hiwa ana kanila nga may kahadlok kaniya ana ani atong mga nagalaom sa iyang magigmaong kalulo. Mga kaigsunan, ang kalipay sa Ginoo kanato tanan mga katawhan nining kalibutan nga ana ang kahadlok diha kaniya mga kaigsunan. Ingon usab mga kaigsunan sa sinulat ni Juan Labrador sa Pinadayag chapter 14 verse 7. Diri nagingon, og sa makasugat tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Diyos, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay niabot na ang takna siya paghukom, ug simbaha ninyo siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat, ug sa mga tuburan sa tubig. Nagapahata ug pahinumdom sa matag sa kanato magsunan, nga kitang mga katawhaning nilalang sa Ginoo. Mubati kita ug kahadlok diha kaniya mga kaigsunan. Nga minahal kong magkisunan. Atong makita sa tibok naong sayuta mga kaigsunan. Sa mga mantalaan, sa mga telebisyon mga kaigsunan, niining kalibutan, nga matag adlaw atong makita ang mga bayolente mga panghitabo mga kaigsunan. Atong madungog usab o atong makita usab ang mga commotion and fever in the political world. Daghan mga nasod mga kaigsunan, dili pa lang dugay gipulihan sa ilang kadakong katungdanan, pinagi sa ilang use of force and grab the position mga kaigsunan. Gusto sila mooy mulabaw, umupuli sa maong pagkatungdanan mga kaigsunan. Mga minahal ko mga kaigsunan, sumala sa sinulat ni Haring Salomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Dire nagingon, kini maong katapusan sa butang, ang tanan na dugog na, kadluki ang Diyos, ug bantay ang iyang masugo, kay kini maong tibok katungdanan sa tao. Mga minahal kong kaigsunan, atong nakita karon ang mga kagubot, kaguliyang, kahadlok sa katawan. Ug ato sa natagamtang mga kaigsunan, ang kalabidad. Labi na kining pandemic mga kaigsunan. Minahal ko magsunan, nagaingon ang Ginoo, kadluki ang Diyos. Sa sinulat ni Solomon. Kung ang tao walay kahadlok sa Diyos magsunan, kung unsa ang iyang hunahuna, mo iyang pagwaton. Apan, kung ikaw adunay kahadlok sa Diyos, dili jud ikaw nagahimo sa buhat na dili maayo. Mga kaigsunan ko. Sa diya sa sinulat ni Juan, chapter 14, verse 15, nagaingon diya, if you love me, keep my commandment. Kung kamo nahigugma ka nako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Mga kaigsunan, sa sugo sa Ginoo nga giphatag ngadto kang Moises,
nagaingon diha sa napulo ka sugod. Thou shalt have no other God before me. Thou shalt not make unto any the graven of image. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Remember the Sabbath, keep it holy. Honor your mother and father. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not kill. Thou shalt not steal. Thou shalt not bear false witnesses against your neighbor. Thou shalt not commit. Mga kaigsunan, kining napulo ka sugod gihatag sa Ginoo alang sa mga katawhan pinaagi ni Moses. Kung nabatnan kini sa mga katawhan sunan, wala untay kagugot ka samok nining kalibutan. Apan naingon sa unang Juan chapter 5 verse 19, ang kalibutan naa ang gahom sa dautan. Busa nakaangkon taning mga butanga. Apan mga kaigsunan mingon ang Ginoo, kadluki lamang ninyo ako, kay mo ko ni akong kalipay di kanimo. Usa ka ilustrasyon nato magsunan sa panghitabo nga diin sa usa ka syudad nga grabe kapag kadautan. Pagkadautan sa usa ka syudad mga kaigsunan busa gipadala si Jonas ngadto para sa Ninive. Mga kaigsunan, minahal ko pinalangga. Si Jonas, wala siya mo tuman dito sa sugo sa Ginoo. Nangita siya pamaagi nga makaikis ka dili siya moadto sa Ninive kay nahadlok siya magsunan unsa ka pakadautan ni ana mga katawhan di sa Ninive. Nahadlok siya. Usa ni sakay siya sa sakayan paingon ngadto sa Tarsis sa diha mga kaigsunan ni abot ang dakong bagyo, dagkong balod nang hadlok ang mga tripulante usa nag-itsa nila ang ilang mga sakay sila mga gamit sa sakayan unya nagripa sila kung kinsa na po ilang ihulog ito. Wala swerte mga sunan si Jonas sa pilihan o nag-itsa ngadto sa dagat giluwas gikaon siya sa isda mga sunan. Imagine 3 days and 3 nights tulukad daw siya sulod sa isda ug dito siya gibuka sa baybay sa Ninive mga sunan. Wa gyapon kay ikya si Jonas. Sa diha nga naa naman siya sa Ninive, unsa ang gihimo mga sunan. Busa si Jonas mitindog og miadto sa Ninive, sumala sa pulong ni Jehova. Karon ang Ninive may usa ka syudad nga dako uy yamot nga nakihanlan og tulukad daw nga pagpanaw. Og si Jonas misugod pagsulod sa syudad sa adlaw sa pagpanaw siya misingit umingon kapatan na lamang kaadlaw ug ang Ninive pagalaglagon. Kapatan na lang kaadlaw mga miingon si Jonas. Busa pagaduog sa mga katawhan mga kaigsunan nga kapatan na lang kaadlaw. Mintuo sila sa Dios ug ilang gimantala ang usa ka pagpuasa ug nagsulob sila sa bisti nga sako gikan sa labing dagko kanila hangtod sa labing gagmay kanila. Giilisan nila mga gwapo nga magsina siguro sila no giilisan pulihan nila sa mao nga bisti nga sako ug nagpuasa sila sa walay kaon ug unya mga kaigsunan ang maong taho sa mga katawhan ni dangat ngadto sa mao nga hari. Mga kaigsunan ug ang mga balita midangat sa hari sa Ninive ug siya mitindog sa iyang trono iyang gihukas ang iyang kupo gikan kaniya o misulob siya sa sako o milingkod sa abo. Mga kaigsunan, nahadlok ang hari mga kaigsunan sa singgit ni Jonas ka kapatan na lamang kaadlaw nga kining Ninive paga silutad pagagun-ubon. O gihimo niya ang pahibalo o pagmantala tibuok ni Ninive pinaagi sa pagulutan sa hari o sa iyang harianon nga mga tao nag-ingon ayaw pagtuguti ang tao niyang mananap bisan mga panon sa baka ni karnero sa pagtilaw sa bisan unsang butang ayaw pakana sila ni paimnon og tubig. Grabe ang risban sa kahadlok sa hari mga kaigsunan bisan ang mga mananap dili pa kanon dili pa imnon baka kabaw bisag unsang nga mga mananap dili pa kanon og paimnon og tubig. Gumikan sa pagkahadlok sa Ginoo sa hari sa singgit ni Jonas nga palaglagon magsunan diri nagaingon
Hinoon, hinunua, bistihan ninyo sila sa sako, lakip ang tao, o ang anap, pangita sila sa makusugayon, nga pagsinggit ngadto sa Dios, mga kaigsunan, ipasingit sila, nga diin may kahadlok sa Ginoo. Busa nakita sa Ginoo magsunan ang ilang mga buhat nga sila nagtilakod sa ilang datang batasan, ug ang Dios nagabasol may tungod sa kadautan nga iyang pagahimuon unta. Mga kaigsunan, ang Ginoo naghatag og kapasayloan ngadto sa tawhan sa nindidi. Kay nakita sa Ginoo nga matinud-anon ang ilang pag-respond sa pagsinggit ni Jonas nga kadlukan ang Dios magsunan. Busa nining hamubo nga mensahe ning kapunon magsunan. Hinaton ta ang Dios magapanalangin kanato sa ngalan ni Jesus nga atong bugtong personal ng Dios. Amen. May hapon. Kanin Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh